Ang katapusang letter sa word nga hope, unsa man? E. So muna naroy atong ikaupat marong adlaw sa kuan, ang ato sang pamalandong naa sa letter E. Unsa ganitong H? Humility. Ang O? Ang P? Prayer or piety. Ang E? Kutob sa nakaatin sa atong Advent Recollection kay bawo na mo. Excellence. Unsa man ang binisaya sa excellence? Saan? Ang labing maayo nga mahimo nimo. Excellent. Nya, kung imo na nang buhaton, matod pas Tagalog, sana, kagalingan or magaling. Ano? Kung imo nang buhaton, daghan jud kag achievements. Kanang mga tao nga kanunay naningkamot nga the best gyud ang effort nga iyang ihatag og ang focus og ang sakripisyo nga iyang ihatag sa iyang buhat, duna gid nay maayong kaugmaon. Lingi ay imong tupad. Ing na excellent tanang imong naong. Ing na kana imong naong ba excellent? Unsaon man pagsukod ang excellence sa kalibutanon nga sukdanan, kinahanglan gyud makuha nimo ang gitawag og honorable or honors. Muna daghan kayrong nag-away tungod anang title nga honorable. Hangtod god barangay konsehal mag-away tungod lang anang title nga honorable kay mangita gitag honor. I-post dayon sa social media o sa newspaper, top notcher, board top notcher, bar top notcher. Ano ba? Honorable. I-post dayon sa atong social media kinsa tong na-elected pagka senador, pagka congressman, pagka sa pailain dia, presidente, vice presidente, konsehal, board member. Unya resulta ra day mag-away, mga way batasan. Mao nay honorable, magsigig away, dishonorable. Kita kag taong palaaway, i-honor pa na nimo, magsigig sinawayay, magsigig gasto sa kwarta sa atong nasod, bilyon-bilyon para las away. Mga dishonorable. Ngano mang na dishonorable nga honorable man ta na sila. Tungod kay dili excellent life ang ilang gipuy-an. O unsa man ang excellent life diha sa matas Ginoo, makita nato sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo ang kinabuhi ni Manoa, kinabuhi ni Isabel, ni Zacarias. Number 1, ilag yung gihalad sa Ginoo ang ilang kinabuhi. Bisan pag muragway paglaom nga mga anak sila, sige lang yapog alagad sa Ginoo, sige lang yapog simba. Kita usahay, dali man kayo ma-discourage. Hutdon ko ning siyam kaadlaw sa misa di Galileo, aron ko mulampo sa akong tumong. Paghuman sa siyam kaadlaw, na failure manoon. Mahay dayon, way ayo. Hutdon ko ning misa di Galileo, sundan pagid nako sa nobina sa Santo Niño ini ka Enero. Hutdon ginakog tambong, aron lang gyud ko makauyab, pasti lang gid. Wa na maginoon ka uyab unya katong imong crush nakuha pagis imong best friend. Sus, makaingon ka, may pamatay. Way ayo ning Ginoo. Ayaw sa tanan natong buhaton, nindot man ang resulta o bati, ihalad nas Ginoo. Kay para sa Ginoo, kung imo ganinang gihalad, imo ganinang gibuhat aron malipay ang Ginoo, kana excellent work na siya. Kanang imong colors buhok, makalipay nas Ginoo.
Kinsa may gihalaran nimo ana. Kanang imong kilay karon, kinsa may gihalaran nimo ana. Kanang imong pilok nga sinumpayan naman na, baog-baog pa, kinsa may imong gihalaran ana. Kanang imong lagom-lagom nga naong nga imo nang gipaputi, kinsa may imong gihalaran ana. Kanang paningkamot nimo siging inom anang pills para di lang yung ka magmabdos, kinsa may imong gihalaran ana. Makalipay nas Ginoo kanang imong pagpalaygit, kanang pagsigig suksok anang ayude, makalipay na. Ha? Uy. Kanang sige nimong duwa anang cellphone, siging cellphone hangtod kaadlawon, hangtod buntag, siging cellphone, naong nimo analagid sa cellphone. Sa makalipay nas Ginoo, kisa may gihalaran nimo ana. Basig ang yawa. Mo na ha? Una, ang tanan natong buhaton, ang Ginoo mo'y atong lipayon. Bahala nagsawayon ta. Ako bitaw, sigihan man kong saway. Naong ni mo pader, sige na lang kag pangwarta. Na may mga basher po di social media. Naong ni mo, mura na lang nag-slat. Hingwarta kang paria ka. Sige lang yung kong baligya o slat. Nga naman, wa man ko magbuhat ani, aron lipayon tamo or lipayon ko ang akong gibuhat ani. Sugos Ginoo para sa kaayuhan simbahan, buhaton ko ni. Bahala nagdi mo mamalit, total kamo raman say maimpierno. No, nilingay imong tupad. Ing na pila na islat na palit ni moron. Ana. Ikaduha nga excellent para sa matas Ginoo. Kinahanglan nga ang imong gibuhat, ang atong gibuhat, hastang atong giplano para gyud sa kaayuhan sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Kana bang makaayo sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Mao na ang sugo ni Kristo, love your neighbors as yourself. Wa siya maingon, love yourself and then your neighbor second. Neighbor gyud unahon, dili ang kaugalingon. Sige, lingi ako no ng imong tupad, labi na nang natog. Lingi ba? Ing na nakalipay nimong akong baho karon? Nakini akong baho ron ba? Nakalipay nimo? Kamo mga asawa, pangutan ako no inyong bana sa inyong gibuhat karon, nalipay siya? Pangutan na ba? Naaman na sa inyong tupad ang uban, ina, lipay ra ka sa akong gibuhat. Mingon na imong bana, no nga na, kapoy ba nimo? Pero mingon imong bana, yes, the best. Kana, padayon na siya. Kamu sang mga bana, pangutan na sa nanyong asawa, kini akong pagpangabit, dahi nalipay ka ni. Kini pagsige na kog sugal, sige na kog inom, suyo pagyod, nalipay ka ni. Ana ba? Kamu mga ginikanan, pangutan ako no na inyong mga anak, ina kining among pagsigig yaw-yaw dahi, dong, nalipay mo ani. Kining among siging sugo, nalipay mo ani. Ana ba? Dili kay imo nang padayonon kay malipay ka. Tanawa ang kalipay sa imong isig katao. Kamo sang mga anak, ing nama, kaning among pagsigig duwa aning cellphone o computer, nya nahagbong pagyud ko sa akong exam, kanang nalipay mo ani? Ana ba? Kining among kadakog kaon, nga di gid mi manghugas among gikanan, nalipay ra mo ani ma? Ana, no? Kaning dugay kay mi mo bangon, pero dugay sa kay matug, dugay pa jud kay mo bangon. Nalipay ra mo ani, nya di ra bagid mi kapamilo sa among gihigdaan. Nalipay ra mo. Ako mangutana sa kuninyo, kinirong gibuhat nato sa simbahan, kining tanan natong project, nalipay ra mo? Kusga. Kanang panahon sa eleksyon ug wa nay eleksyon, magsigig away ang ato mga elected ug non-elected officials, makalipay na nato? Dili. Kanang ilang pagsigig gasto anang kwarta bilyon wa gani subay-subay ug hain na padong, makalipay na nato. Kining among pagsigig pasa anang sibot dinhi sa simbahan ana, makalipay na ninyo? Uy tubag. May nangi-appeal sa dinatong amo Kining among pagsigig panindot sa simbahan, makalipay ni ninyo? Kining atong pagpangtukod og mga balay, makalipay ni ninyo? Pagpanghatag na tugbugas nga 5 kilo rice ngadto sa mga taong way gikaon, makalipay ni?
Nya og digin mo palit og slot para ani makalipay na nila. O kana palit dayon. Anaara pag-check kung excellent ba imong gibuhat. Nya ang last nga makahatag og excellent sa atong gibuhat atubangan sa Ginoo og maghatag natog tin-aw nga paglaom kana giyong makaluwas sa kalag. Do everything to save your soul. Mag-unsa mag naghigugmaay mo, nagsige mo ingon, I love you very much, nothing gonna change my love for you, pero gasige mo premarital sex, makaluwas ba na sa kalag? Mag-unsa mag-excellent kay ka, top notcher ka sa board exams, pero gasige ka og puyo-puyo, wa mo'y kasal, makaluwas ng imong pagka-top notcher? Tubag. Magunsa maggwapa kay ka, gwapo kay kastanan, pero palakira kay ka, bisag kinsalay imong i-partner sa imong kinabuhi, makaluwas na sa imong kalag. Bright kay kastanan, perfect ka kanunay sa exam, pero bakakon kay ka, may kay kamudag, manipulation, makaluwas na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Lingi Ina ka ng imong naong, makaluwas na sa imong kalag. Ina ka ng imong naong ron ba, makaluwas na sa imong kalag? Depende. Kung ang imong naong, Diyos nun, o ang imong paghatag o share sa imong naong, makahatag o kalipay, luwas. Kanang inyong mga sinuloban, inigmisa, kamong mga babae, kanang inyong pakita-pakita ng inyong shoulder, off shoulder, niya kanang pakita-kita ng kanal dire, sama na, makaluwas na, dili. Kanang angkas-angkas ninyo anang motor, nga dayon mong jacket dire, niya ang inyo diring ubos, hapit ng inyong kigol na ngakita, niya angkas pa ng motor, nga igwad kayo og angkasanan, hapit na mo na nagtuwad, makaluwas, nagkalag. Hasta pare, peligro maimpas. Amay, di may mutanaw na. Mas kusog pa may mututo ka na. Sus, inana palang madri ay ba? Di sa may maana yun. Impas among kalaga na. Kana ba? I-check. Kining akong gisulob, kining akong linihukan, kining akong sinultihan, kining akong binuhatan, makaluwas ba o kalag? That is the final check. Muna ang gibuhat ni Zacarias na amang siya. Kaya nga naman, iyang gisupak ang kabubutos Ginoo. Wa siya maluwas na amang. Pero ang nisunod sa Ginoo, naluwas ang kalag. Manindog na takatong muluwas o kalag.